and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga ikalan, niya karon ang naghinapos nga mga sumpay ning sugilanon pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Kati! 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 Di katapusan higayon. Nagkatapo kita. Salamat, Claire. Nganitawag ka na ko, Mama. O dili na buang. Ma! Basi na lang motibangan ang akong kasalanan ninyo. Kati! Kailangan nga madasya sa tambalan. Ayaw na. Franco. Kati! Franco. Ayaw pasagdi ang atong anak. Kati! Magpakabuhi ka! Magpakabuhi ka, Kati! Kipasaylo ko lang ikaw. Kipasaylo talaga ikaw. Ay, bigya, Kati! Mapasaylo ako, Ma. Bunga lang katong tanan sa akong mga kahiubos. Og sorry ka nakatawag ko ni mong buang. Apan mahalti ka, Makati. Mahalti ka. Claire. Magpakabuhi ka, Ma. Ma. Here, anak. Kati! Kati! Salamat kayo, sir. Salamat kayo. Kubuha ka pa. Tingalig. Matay na nga ako ikala. Si Baby Franco, Claire! Ilabil yun si Kathy! Salamat kayo, sir! Franco, sa imong pamilya, pasaylo ako. Mama, Kati. Franco. Claire, anak. Pasaylo ako. Mama. Kati! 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 Mabuhi ka! Mabuhi ka, Kati! Dadun ka lang sa ospital! Niya na mga polis. Chief, takpan ng mga sabahis. Yes, sir! Oh, ano? Ibadasin niyo mo! Ni, saludo sila nimo, Sir Griggy. Makati. Yes. Sir, si Kathy, sir. Kinala nga madasya sa ospital. Kuhaon ko ang sakinan. Diyaw na ko. Sir, pagdaliin taon, sir. Kati, Ma. Tabangin ko may utik! Sakit kayo akong bugton! Hindi ko siya maalsa! Tabangi utik, uy. Kuan, karing, sige. Sir, polis! Ayaw. Analay kargang ako asawa! Bay. Kinala nga madasya sa Bay, ayaw sa ospital. lang, bay, ayaw lang. Kay, naadiha ang, kuan, naadiha ang lampingasan nga, dinakpan, ayaw diha. Ari lang kang, Sir Griggy. Ay, naana si Sir Greggy. Ay, salamat in town. Okay, Sir, dali na. Sige, isa ka din sa kati sa sakinan. Sige na. sige na, Franco, isakay na, Dali uy. ka pa. Si Greggy ang mo drive? Ang importante nga, madaha siya ang ospital. Madaha si Kati sa ospital. Dali na, Franco. Magdali. Utik, isa ka din sa kati sa sakinan. Sige Okay, na. sir. Uy, Okay, sir. sige na. Tuan na gyud sila. Oh. Sakay sila si Franco ug Claire ug ang samaran nga si Kathy. Oh, tuwa na sila. Larga na. Uy, nga nung wa makamusakay, uy. Ako? Misakay ka unta. Maghuot naman dito sa kutsigod. Unya, kisa man din mo ang sa ni Kathy abot sa ospital. Ha? Murag si Mr. Martinez yun ang makaalsado. Ha? Oo, anak yun. Uy, musunod ta, uy. Naamang kay motorsiklo. Agpaso na to sila. Utik, sige na. Sunod ta. Oh, sige. Tara. Mama, Kati. Kati, hapit na kita mo abot sa ospital. Hapit na, Kati. Sir, pakusgi pa ang pagpadagan. Kinahanglan ka makaabot na yun kita sa ospital. Sir Greggy. Yes. Ariya. Ay, kamala ka, Claire. Ano, uy, asa na ka sila? Sila, oy, wala na to, sundi na. Basin og tuas pikas daan, mga gi.
Hala, uy. Asa maka sila, uy? Kwan. Asa ka to sila sa? Kwan to, chungwa to sila, chungwa. Amo ba? Sige, diretso. Ang Oh. importante nga makaabot na dito, Otik. Oh, Sofia, okay. Salamat ka ni Anata. Nigawas na si Sir Greggy. Claire, si, gawas mo na, gawas mo na. Okay, sir. Okay, ako nalang alsa ni Cathy, okay? Ganang ikaw man. Franco, sorry, pero dili ni mo kaya. Bali ang pikas mong bukton. Dili ka makahimo niya daw bunog ka pa kayo. Pwede, ako na lang. Unsa? Pa, si Sir Greggy nalay paasahan ni Mama. Okay, dali, Cathy. Oh. Pasag, dinala ko ninyo. No, dili. Magpagpabuhi ka. Nakarungog ka. Mabuhi ka, Cathy. Magpakabuhi ka para sa iyong pamilya. Oh. Dali. Kati. Niya na ang mga tao nga nag-dog stretcher. Okay. Dali, sir. Dali, sir. Tabangin ko sa pagpahimutan, okay? Yes, sir. Palihog, dali ala ninyo, okay? Yes, sir. O, ikaw, Franco, Ganun. kinahanglan matiman ka usaba. Tungod kay, daghan kag mga bunog. Ngayong bukto ni mong bali, natandog ka na. Ha? Kumikan sa imong pagpagkikaway di ato mga batanon. Pa, sorry kaayo. Claire. O niya na ka na, Claire. Ang importante nga matiman ka mo. Dali, Franco, ubanan ko ikaw. Og ikaw, Claire. Pa, Murag hubog ka pa. Nagsigig lihok ang imong apapangi ko. pa, sorry gyud kaayo. Claire, doon ako'y nakita dito. Mga paraphernalias sa inyong gibuhat. May tuter guban pa. Unsay buti pa sa buto. Pa, Franco. Claire? Sultihan taon niya ka sa tanan pa. Pero kinahanglan nga matiman ka una. Tungod kay nabunog ka. Gitabangan ka ni atong mga barkada ni Aldwin. Nganong sila may imong kauban, ha? Claire? Franco. O niya na ka na. Kinahanglan nga matiman ka sa doktor. O lakip ikaw, Claire. Kinahanglan nga ma-check up ka usab sa mga doktor. Kaysa kung tanaw ni mo, nagkurog ka pa. Okay? Niya kita. Kadiyot ha. Okay. Diya lang na ipark ang imong motor. Oh, Sofia. Wala, salamat. Tuwa na si Mr. Martinez ay. Oh, toda. Asar ka sila si Bay Franco. Sir! Sir Martinez. Oh, utik. Sir. Sofia. Uy, asa sila si Cathy, sir? Si Franco ug si Claire. Kinahanglan nga kaoperahan dayon si Cathy. Hala, maupa. Loy. Oh, ang doktor. Si Dr. Iburis kanang migawas. Oh. Nga nagatiman ka Cathy. Pastilan, kumusta na ka taon si Cathy? Ariya sa padaw dali. Doc, kumusta ang pasyente? Medyo delikado ang iyang kahimtang. Pero naningkamot kami. Loy. Doc, palihog lang. Buhat ako ito sumahimo nga mabuhi siya. Mao kani among panumpaan ang pagluwas sa kinabuhi. Nagkinahanglan kog dugo para ikaabuno niya. Type B+. Ikinahanglan sa labing madaling panahon. Oh, saman! Samanta ng Type B+. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!